Nalingaw samtang pipila ka mga bata usab ang nangahadlok sa ilang pagsalmot sa trick or treat sa Talisay City Hall. Si Chona Carion sa report. Lahi ang eksena sa Talisay City Hall kaganihang buntag. Mga kawani sa City Hall, effort sa pag-decorate sa ilang tagsa-tagsa ka mga opisina. Dinhi sa sangguniang panglungsod, gi-transform nila sa usa ka makahadlok ug makalingaw nga dapit. Dinhi sugaton ka sa usa ka lungon ug klase-klaseng mga multo. Moabot sa 300 ka mga bata ang nisalmot sa trick or treat. Bongga ang ilang costumes nga mangadto sa matag opisina aron mangayo og candies. Pipila ka mga bata nalingaw samtang ang uban nakuyawan. Lingaw man. Because it's dark. Ang sangguniang Panglungsod Personal Association kon SPPA ang nagpasiugda sa maong kalihukan sud na sa duha ka tuig. Apan giklaro ni Jerome Candia nga wa sila mag-promote og negative vibes apan puro kalingawan lang. Dili lang ni siya pagpanghadlok or maghatag og bad vibes ato but through prayer kuan ra man gyapon og unsay mga atong mga kakulian sa kinabuhi. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.